Kung atong i-compare, atong itandi ang atong unang pagbasa og atong ebanghelyo karon, makita nato nga mura og dunay nato og kanang opposite directions. Sa unang pagbasa sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Corinto, murag iyahang gi-small ang balaod. Gani niingon siya, ang balaod nakapahamtang og kamatayon. Nagdala kini og silot. The law kills. Apan sa atong ebanghelyo karon, klaro kayo sa mga pagpamulong sa atong Ginoo nga ang iyahang misyon sa pag-anhi sa kalibutan, Dios nga gipili nga nahimong tawo, mao ang pagtuman sa balaod ug sa mga pulong sa mga propeta. So kung atong tan-awon, murag magkalahi, no? Ang ilahang gisulti diri sa unang pagbasa ug sa atong ebanghelyo. So how do we reconcile the two? Mga igsoon, klaro kaayo nga sa unang pagbasa, ang gihisgutan ni San Pablo mao ang mga detalye sa balaod. Wala siya misupak, wala niya gistorya ang gitawag nga napulo kasugo sa Ginoo. Kay klaro kaayo na. Apan isip usa ka Pariseo o gitawag nga devout Jew, relihiyoso kaayo, nasayod siya kung unsa ang usa ka Pariseo buot nga sundon gyud ang tanan nga detalye sa balaod. Apan unsa nga balaod? Ang balaod nga gihimo sa ilang katigulangan aron nga masiguro nga masunod ang napulo kasugo. Mao kining mga prescriptions, mga statutes nga kaniadto niabot na sa kapin 600 ka mga detalye nga gikan sa basic nga balaod. Mao na nga alang kaniya kung mao ni ang ato ang himuon nga tamdanan sa ato ang kinabuhi, maparalyze ta. No? We could no longer work. Nganuman, kay sa gamay lang nato nga ingon tag sipyat, naka-violate naman ta sa balaod. So in that sense, ang balaod na ingon na lang og kanang bilangguan, no? Nga pawala sa ato ang kagawasan. Mao na nga lisod gyud ay kung katong nga klase nga balaod ang tagaan og pagtagad. Apan sa atong ebanghelyo, klaro kaayo nga ang atong Ginoo naghisgot nga siya mianhi aron pagtuman sa mga balaod ug sa mga propeta. Now what is the law and the prophets? Ang balaod ug ang mga propeta mao kini ang kanang kasumada, no? Sumada, the summary of everything that we have in the scriptures. Kung unsa naa sa balaang kasulatan, mao ning gitawag nga the law and the prophets. Kay kaniadto mao man na ang mga basahon sa mga Hudiyo nga gitawag nila Torah, no, which is the law, unya Nibiim, no, na mao ang mga propeta, o Ketubim. Unsa man ang Ketubim? Mga wisdom books. So mao ni ang mga the summary of everything that we have in the Hebrew scripture. Karon daghan man gyud kay na, pila ka pahina na, pila ka buok nga mga libro na, nga mga basahon. Now, how do you summarize everything? Ang pagsumada niini makita nato mismo diha sa kinabuhi nga gipuy-an sa atong Ginoo, si Jesus. Nga siya Ginoo nahimong sama nato nga tawo ug ang giyang kinabuhi salamin sa Dios nga dili makita. Unsa nga klase nga kinabuhi? Unsa nga matang sa kinabuhi? Kinabuhi nga gihalad niya, giula niya tungod sa
gugma. The law of love. So ingon ani ang ingon pag-reconcile sa maong basahon nga niya karon sa ato ang nadungog nato karong adlaw. Mga igsoon kung tan-awon gud nato, taw noon sa gyud ining balaod. It's good to take a look at kining balaod nga naa nato. Tinuod lang na daghan magyud kay tagbalaod. Let us take for example kining traffic rules. Traffic rules palang daan. Unsa man purpose niya aning tanan? I think this is the way to one of the best ways siguro to understand unsa gyud ay ang gamit sa balaod. Ang traffic rules kinahanglan nga kita nga mga drivers nasayod ta nga kanang mga traffic rules gibutang na diha, gi-implement na aron nga hapsay adunay kanang orderly ang kining ang traffic unya nga luwas ta sa mga disgrasya o mga aksidente. Nasa ato pa ang purpose niya nga samtang nagdrive ta padulong sa ato ang destinasyon, ang mga traffic rules and regulations is simply to make sure, no, to guide us so that we reach our destination safe and sound. Mao na gyud ang purpose yun sa kuan sa balaod sa traffic. Mao nga kung ato anang sundon, ato nang ibutang sa ato ang application sa ato ang spiritual life. Ang mga balaod, the Ten Commandments in particular, mao ang ato ang giya. Ang spirituality, mao ang magtultul kanato sa dalan, isip mga road signs to keep us on the right track, on the right path, so that we will reach our destination. Ang atong destinasyon, ang gingharian sa langit. So that is very clear. Nga kining tanan, dili ingon nga murag maggapos ka nato, nga mahimo tang mga binilanggo, mawad-an ta sa ato ang kagawasan, or gihimo nga trap or litag, aron nga makaingon ta nga aware tang, mahimo tang guilty nga, uy, nakalapas ko, naka-violate ko. No. Kining mga butang nga, ibutang, kining balaod, ibutang, aron nga sa katapusan, we will reach our destination. And that is the kingdom of God. So along the way, what are these rules? The rules about love. No? Ang pagigugma. And that our lives will be directed by that one rule, which is actually two, the love of God and the love of neighbor. O mga igsoon, atong pangayon sa Diyos, nining santos nga misa, ang grasya nga diha sa atong kasing-kasing, kanunay nga aware kita, no? Dunay igong awareness, kahibalo, kasayuran nga ang mga balaod nga atong ginasunod kining tanan magtultol kanato sa ato ang tumong sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi nga atong gimithi, ang kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Amen.